Numbers 13. Ang Ginoo mingon kang Moises, pagsugog mga tao aron sa pangispiya sa yuta sa Kanaan nga ihatag ko sa mga Israelita. Ang matag tao nga imong suguon kinahanglan pangulo sa matag banay sa Israel. Mituman si Moises o gikan sa kamingawan sa Paran, gipadala niya ang mga pangulo nga mao kining mosunod. Sa banay ni Ruben, si Shimua nga anak ni Zakur. Sa banay ni Simeon, si Safat nga anak ni Hori. Sa banay ni Juda, si Caleb nga anak ni Jephone. Sa banay ni Isakar, si Igal nga anak ni Jose. Sa banay ni Ephraim, si Hosea nga anak ni Nun. Sa banay ni Benjamin, si Palti nga anak ni Raphu. Sa banay ni Zabulon, si Gadiel nga anak ni Sodi. Sa banay ni Manases, si Gadi nga anak ni Susi. Sa banay ni Dan, si Amiel nga anak ni Gemali. Sa banay ni Aser, si Sethur nga anak ni Miguel. Sa banay ni Naphtali, si Nabi nga anak ni Vopsi. Sa banay ni Gad, si Jewel nga anak ni Maki. Mao kini ang mga ngalan sa mga tawo nga gisugo ni Moises sa pagpangispiya sa Kanaan. O ginganlan ni Moises o Josue si Hosea nga anak ni Nun. Gisugo sila ni Moises aron sa pagpangispiya sa yuta sa Kanaan o giingnan niya sila, pangadto kamo sa Negeb ug tungas sa kabungturan og susiha unsang matanga sa yuta kini. Susiha usab ang mga lumulupyo niini, kun lig-on ba sila o huyang. Jutay ba sila o daghan ba? Tan-awa kung maayo ba ang yuta o dili. Kung kinutaan ba ang ilang mga syudad, sa tabunok ba ang ilang yuta o dili. May kakahuyan ba kini o wala? Pag maisugon kamo o pagdala kamo prutas gikan sa maong yuta, kadtong panahona mao ang tinghinog sa unang bunga sa paras. Busa na ngadto sila sa dapit sa amihanan o gisusi nila ang yuta gikan sa kamingawan sa Zin ngadto sa Rehob, duol sa ganghaan sa Hamat. Nangadto sila sa Negeb ug miabot sa Hebron din didto magpuyo si Ahiman. Si Sesai ug si Talmai nga kaliwat sa mga higante nga ginganlag anak. Nangabot sila sa Walog, sa Eskol, o didto nagputol sila og usa ka pungpong sa ubas nga hilabihan kabugat nga nagkinahanglan og duha ka tawo pagyayong nini. Nagdala usab sila mga granada ug mga ikos. Ginganlang walog sa Eskol, katong dapita tungod sa mga pungpong sa prutas nga gipamutol didto sa taga-Israel. Tapos ang 40 ka adlaw na mauli sila gikan sa ilang pagpangispiya sa maong yuta. Miadto sila kang Moises o kang Aaron o sa tibuok katawhan sa Israel nga didto sa Kades sa kamingawan sa Paran. Gitaho nila ang ilang panaw o gipakita nila ang mga prutas gikan sa yuta nga ilang gisusi. Mingon sila, nakaabot kami sa yuta nga inyong gipaadtuan kanamo. Tabunok kini kaayo ug ania ang mga prutas nga among nakuha sa mga yuta. Apan kusgan ang mga lumulupyo sa mga yuta ug ang mga syudad kinutaan ug habog kaayo. Gawas pa niini, nakita namo didto ang mga kaliwat ni anak. Ang mga Amerikanhon maoy nagpuyo sa Negeb, ang mga Hitihanon nga Jebusihanon ug ang mga Amorihanon atoa magpuyo sa dapit sa kabungturan.
ug ang mga Kanaanhon anaa magpuyo daplin sa dagat ug daplin sa suba sa Jordan. Apan gipahilom ni Caleb ang katawhan sa atubangan ni Moises ug giingnan, "Mangadto kita karon dayon ug puy-an nato kini kay mabuntog nato sila." Unya ang mga tawo nga mikuyog kaniya miingon, "Dili kita makabuntog sa katawhan didto kay sila mas lig-on kay kanato." Pinaagi niini, gidala nila ngadto sa katawhan sa Israel ang bakak nga taho bahin sa Kanaan. Sila miingon, "Ang yuta nga among gipangispiyahan may yuta nga dili mohatag og igong abot nga makaon sa mga tawo, ug ang tanang tawo nga among nakita mga tag-as ug dagko kayo. Nakita namo didto ang taga Nephilim, ug gibati namo nga sama lamang kami apan-apan kung itandi kanila, ug nasiguro ka namo nga ingon usab ni ana ang ilang pagtan-aw kanamo."